Oplan ligtas kapaskuhan sa Cebu City alang sa pagpahigayon sa Misa de Gallo. Sugod karong Lunes sa kadlawon, hanay na. Ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Karong Domingo sa hapon, i-deploy na ang kapulisan sa Cebu City Police Office sa 33 ka mga simbahan sa Dakbayan. Nunot kini sa napanlantawan nga dunay mga himuon nga anticipated nga Misa de Gallo. Magpahimutang usab og mga police assistance desk gawa sa mga simbahan. Tapad kini sa ubang mga ahensya sa gobyerno sama na lang sa BFP. Lakip sa tutukan ang mga PUV terminals nga sagad dagsaan sa mga taong manguliay o mamaskuhay ug sa mga turista nga mobisita ning holiday seasons. We have identified 33 churches, 22 major churches, 11 minor, but we have also considering katong mga chapels gani sa mga barangays who will also conduct. So again, we have deployed ample number of personnel, and not only in the churches during these masses, pati sad sa atoang mga terminals. Dugang sa kapulisan nga nakigalayo na usab sila sa mga security manager ug sa mga nagdumala sa mga mall ug uban pang business establishments. Kini aron kalikayan ang mga insidente sa pagpangawat. Pahimangno sa kapulisan sa publiko. We are also encouraging people to observe personal security sa ilang mga panimalay o sa ilang personal nga sa ilang kaugalingon mismo. Kaabag sa kapulisan sa pagpatuman sa kapse o kalinaw sa pagsaulog sa Pasko o pagsugat sa bag-ong tuig ang mga force multiplier. Uban ni Godfrey Relien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.